Hello guys, good morning. Kagabi guys, makapanagat akong bana kay kusog taayong unos, lipak, kilat, uwan. Awa sila managat guys. Kay lisod kaayo og maglipak guys, tuwa ka dito sa laod basin og maigo unya simbak ko palayo. Mao nga buntag na sila ni laod guys. Human pamahaw. Karon na ning buntag sa ko na. Hello, yun Kasi nagbubalhin ka na buwa nang ilibo mo. nga. Kuyog na mo kay na. Oya. Pila kilo to imong isda mo gabi? Ha? Pila kilo to? Nuibe ra man kagon? Nuibe. O karon ang tuwas. Nanawag ay. Nanawag mo ko to iba kasabo ta. Na ko picture ni Yongyong. Ha? Picturean ko ng Yongyong. Wala to. Mama, inano kanang mama panawag. Na napoy liling di kuno pud tubagon. Kapabot paabot may nga manawag. Okay. Kay nakaon man ng idang pupo de igura na mo muring di mo tingog. Dito na nanawag lagi na. Gawat may buting og lagi kay pakuha isda. Nawa po ko kay ba oh. Ay ato na ito. Binaginang i-accept ko lagi pin kay aron Mo ka Facebook siguro. pero kuan ko sa Facebook. Basta numero to baga. Kuan man siya Na kanang o di na parcel. unsingan anang Murag 527 ang kuno. Palitero ko dahil kuhan dahil, snowbeer dahil, balik 20. Suklay na. Nya, sa sinta dahil, palita kuhan. sara to naara lagi di ang antihus. Lagan. Lagak nga, bilangaw, lagaw. Dali ang bansa mo na. Pero gahapon 2,000 mong haling karon po 2,000 lang po ta. Ha? Bombay. Nabaday mong gikuan ron. Ha? Nabaday mong giutang ron, impas na mag-imong kasaon. Ano ba ko pata kan gamit na ikos is na. Kaya hindi kuha dahil kay gises. Bago pa na magtuos ang siguro ng ito na. Di ra man na damhon. Kuan ra man na. Pinay buwan na meses. Buwan na ron. Sa una, tag 300 may buwan, karon tag 750 buwan. 700. Giiliw ra ba kani Ma'am Imi? Kay Kay pa tulong buwan may bayar. kuanong kuno ka pahinluon. Og Basura rin, pasuro sa. Basura ba pasudog sako kay na inspection sa ila ron. Nawa man diha gatrabaho sa pantalan. Kuda, nagtuwa sa kuda. Prega mato no. Oo, nabuhog ganiha. Wa pa mapaon ang kuan. Ang lapao pa ito pag. Puta na alas 4 media. Madapat to eh. Sama sa A few moments later. Pagkaugma guys, wa na hinon sila kapanagat kaway paon. So itaga na lang mig sudanon sa mga bata guys, mao ni. Mao ni kuha nila guys. Mao nga kugihan jud na kog himbis ani guys, kay hinatag ra ba in taon. Hinatag ni Aladdin. Sila may duha ra sila nakalaud guys, si Aladdin ug si Alvin. Si Alex, si Berto wa makalaud guys kay way paon anang gabi una guys. So sila ray nakapanagat. Gilanto nila nga wa man misud ang gitagaan mi og sudanon guys. Mao ni ang gikugihan og himbis. Gaplano may anig amo lang maning unon.
Sagulan og mantika, suka og tuyo, panakot. Sirit na ni guys. Man sa among pamahaw. Doon naman ko'y trabaho unon guys. Hello, guys. Plano ko ani og Man sa pamahaw guys. ako aning hiwa-hiwaan ang mga panit sa saging guys. Nakadawat ni og saging guys inatag. Amo ang gitigom. Inatag sung kumari. Dili ko pagkaon o unod sa saging guys. Basta kay kanang panit jud ako adjud ng tigumon. Magbanha jud ko og di jud mutuman ang mga sakop guys. Kay mo jud ni ako ang paunod sa akong mga tanom. Imuon ako ni silang fertilizer guys. Bisang unsang panit sa saging, masarabya man, matundan, binangay, bisag unsa basta kay hinog na panit sa saging guys, ato na siyang tigumon kay ato ang iabunos to mga tanom. O gusto po ka guys, imo po na siyang humulan o tubig. Pamubo pod nimo sa mga tanom, pwede ra pod. Akini good guys, sinundog raman pod naho ni sa YouTube guys. Nga kanang bitang malata tigumon kay aron mo iabunos mga tanom. Di na ta makinahanglag fertilizer guys. Di na ta mo gamit ang mga mahalong abono. Kanina lang ato ang ipang-abono sa atong mga tanom. Pwede pero ka ng mga laya nga mga dahon sa saging, dahon sa ipil-ipil, bisang unsa nga dahon guys. Pwede green, pwede po brown. Imo po na siya kating-katingon. Basta malata lang na siya. Payat na siya abono og tanom. Ako diri guys sa baybay, dili man amo abukid, baybay man. Naidaghang lagukno sa baybayon, gikan na sa bukid. Ako po ng tigumon guys. Kaya ako ng palaton. Isuda na ang mara po na akong tamnan sa gulan og bunbon. Kaya wa mayuta din sa amo guys, puro man bunbon. May nilaman ni ingon anion guys kay dili ta ma-stress, malingaw pa ta. Di ta magkaligo na huna og unsay angay na tong og unsay mga problema guys. Malingaw ra ta ani. Ura siya gadua-dua guys, pero dako kay kanay katabang sa tuang pananom. O kato mga kababayan guys, nga way lingaw pananom mo. Kay kung atay trabaho guys, manumbay rataan na hangtod makatuhog to mga dili maayo nga mga sugilanon. Mao na nga masabi ta na guys. May man nang magkalitag kuni-kuni. Malingaw na ta ana. Yan na guys oh. Daghan na kaadyo guys oh. Uy, tuod di ay salamat sa naghatag sa saging. Nalimta naman ako ang taon ni. Hinatag ni sa kong kumari guys. Salamat lamang po ko kay mahinumdum dyan si kumari. Papadadira na mo sa baybay. Buutan po na akong kumari. Tagiyan ng saging guys.
Dila mo na i-mention kasi maitok.